sila. Ilan na edad niya, te? 10. 10 years old? Kalakat siya, hindi? Hindi. Hindi. Puti siya na, biyag lang. Ay. Ano pangalan niya? Peter. Peter. Isa lang na din mga bata? 4 na sila. Ikaw pila siya? 4. Ay, bunso? Hindi lang Ivan. Ay, ang isa, ma'am, ng ikadua, nag-ubra sa Marbet. Puti, oh. Dagko naman gali. Ano sakit yung sinate? May hydro. Hydrocephalus. Ano? Paano siya kakaon? Ano niya man? Sa kilid lang. Sa kilid siya baba. Pagawas tiya man nakadaan na siya? Gano'n nagamuhan siya sina? Sa imo lang nga siguro nga ano ino. Sa pagbuntis mo gid. Peter! Saka diin ka, ma'am. Nasrala? Surala. Oo. Nakitaan ko naman sa Facebook tong post mo ba? Itong sa picture. Ay, yan ba to? Oo, sa post mo itong makaon siya. Asin lang siya niya. Hindi niya mabuksan ang kamot niya nga, ano? Kaya, ano mo naman? Ang isa. Ano, ay kabuyag siya, oh. Be mo ya dilak na. Tanet akin ulit Kaintindi man siya? Oo. Pero hindi ka siya kasampot hambal, no? Hindi. Wala sa kakuan. Hey! Bibo ba? Lipay anggong ba? Apir. Pera mo ko. Pera. Kaya siya. Iya siya. Ay, Peter, ano pilido niya, ma'am? Sugan. Sugan? Pero taga ano gid ka mo? Tiri o taga Lexibo? Tagalig sa ano ma'am, Tagalig Cebu ang barangay. Pero diri gid ang ano? Oo. Ano mo siya, te? kuan lang. Asin lang. Pinsan? Ginute. Peter! Hi, Peter! Te, gaya na pa check up man siya, te? Ano? Kalapot pa na kami dito sa Davao, to sa kuan gani sa Davao do. Davao, Dok? sa kuan pagi itong isa sa kuan sa DMC. DMC. DMC sa Davao, Japon. Kag diri pagi kami sa kuan sa St. Elizabeth sa St. Jinsan, Elizabeth. oo, dira pa kami na. Tapos ano daw ang findings, te? Amo man lang nga. Ay, why naman daw ni yung ano hydro ma'am. Pero gamay pa na siya dati ulo niya. Siguro kung magdako siya, gadako po siya, no? Hindi naman. Hindi naman sa magdako kay ang kuan pang doktor. Kay kada pagpa-check up niya mo gin-measure ang kadakuon sa ulo niya. Te, Pagbalik amo naman gyapon? dito, do amo gyapon sing ang bali do maglampas ni siya sa 7 ka tuig. Hindi na ni magdako siya ulo. Amo na. Tikay 10 ano naman siya, no? Ang problema na lang daw ma'am sa iya ang iyang Oo. Pero matahi pa daw na siya? Oo. Pero bata pa ba siya, no? Bago maoperahan. Amo lang na. Siguro kung Ano ning bilog di sa ano niya? Ano? kuan di ba may kuan naton diri o tung Oo. may duha taton ka kuan diri sa ilong naton. Amo man na iya. Pero wala man na nagano kay syempre open, di ba? Wala man wala man daga sakit. Why? Di lang gid siya kalakat, no? Gano lang siya higda lang gid. Yapong ko. Ano pang po lang? Tapos kung magkaon, kaya niya o kumitan niya. Ano bra mo, ma'am? Na bandera. Ang Panglaban. ano papa? Panday. Panday? Ang utod niya sinay ang iban. Lina. Tatlo? Ang magulang mo arada. Ang magulang bali ang Normal man? Oo. Kuan ng first year college na. Pagtung manghod niya first year college man gyapon. Sabay sila? Grade 12. Grade 12. Grade 12 incoming college. Oo. Ang isa college na to siya iya. Ang ikatatlo grade 7. Oo. Si Peter. 10 years old na. Baka lang siya nag-10 o kung April. April. 12. Ano pa daw ginaramdam niya na ano, why man siya gamay. Mas okay na gani siya subong ma'am kay Nasad to. Gano siya? kontra sadto nga tong magduha ka tuig, 3 ka tuig, pati ka pan damo siya asma.
damo sa sakit. Oo. Subong okay na, normal naman no. Mm. Bukat siguro ng ulo niya na hindi siya ka... Bitit! May mga ano siya nga bulong? Subong? Wala ma'am, vitamins lang. Ano vitamins niya? Kulang ka baka sa imam ng ano nga vitamins. Rupan. Ah, Propan TLC? Mm. Ah, okay. Yan, kaya wala naman siya sa ano no, normal lang. Ganda siya. Hi, ma'am de. Ka ano man siya mag ano, Ilonggo, kaya hindi siya. Oo. Nahuya ni siya ma'am kung may ano Sisita. Katla si Peter. Ano yayo? Ano yayo ya? Anggong. Anggong? Anggong. Anggong! Anggong. Anggong! Anggong. Yung pampers siya? Oo. Pero kung adlaw na pampers, why man na siya na UTI or ano? Di na ano ko man ang ano ma'am da sa hair Kaya tube. siyempre na mahibasan na siya. Ay man. Uyo niya man, balang haling pagbata niya kay pampers lang. Gani man. Nami gutis siya, puti la. Huli. Bet ko muli yun. Buyag. Kung gi ano namon sa iya ma'am nga mag-eskwela ka ang iya nga ginatudlo iya nga. Iya nga. Dili o Nga man. mahuya daw siya. Nga mo ya. Online class man bitaw sa mo. Sing ko mag-grade 1. Mag-grade 1 ka. Sing Ay, dapat ganitong 7 pa ni siya ma'am no. Oo. Sila. Dapat grade 5 na siya subong. Grade 5. Kabalo siya magsulat? Ilahog namon siya ma'am nga mag-eskwela ka. Tani Peter mag-eskwela ka. Ang iya nga ginatudlo ari o. Oo, kay Mahuya daw siya. Maya guro siya. Pero makitaan niya man kami sila no. Dili lang Ang sa piyak man lang. Ang piyak bulag na gina. Oo. Ah. Uya siya ha. Dek miyak Uya ako. batan. Peter. Pila kilo niya? Daw 12 lang ma'am. 12 kilos? Gamay-gamay ino. Sa ay, pero subong ibot kung pila kilo. Yung anak ka kilo do ba ko sinte. Ano mga ano niya te religion niya? Alay. Alay. Alliance. Ano ka mo ng ano tibuli or sa tibuli? Pure ka mo te tanan pati asawa. Kung magpa-check up te, sino ano sa inyo? Kami lang to ah. Nang saan niyo last nga check up? Last year naman to ma'am. Wala pa. 2019. Kung may pa COVID no? May pa COVID. May PhilHealth ka? Oo. Kay una ina ma'am tong 2019 tong waay pa COVID. Oo. Dito man na sa Dinsan, kay si Ate Bing man ang ilang nga kwan dito. Sino nga Bing? Basta si Ate Ay. Bing. Bisan ako gani upod man ko sa ila. Oo. Pagkadto dito. Peter, di ka mo sa Lexibo banda. Tablo. Di na sa tablo man. Dapit sa may Dream River. Oo. Dapit? Man to Sa may dai. Cloby? Oh, nang unhan pa ang amon ma'am. Unahan pa sa Cloby? Sakop sang barangay Lamdalag. Dream River. Ah. Oh my God. Kung sa dulo. Hello. Ito opera lang sa yung 2018. Kung Ikwan tali na operahan dapat na tong 2018. basta mo. May best man gani kami nagkadto dito sa kwan ni Pacquiao. Sa DN? Dra sa Dinsan. Oo, Oo, Jensan. Saan na niya? Why man in check up man lang kay Kay isa to nga time abi ma'am wala pa ni siya ka CT scan. Tapos sa CT scan na siya. Oo. Ang yang CT scan daw ano daw wa naman iyang hydro. Oh, wala na. damo maagyan niya sila sa hospital. May arak da sa Marbel. May So, sa Marbel, sa may Alabali mo yan, no? May CT scan natin, ano sa Marbel? Sa Alabali? Hindi. Ay, sa Pinggoy? Dra kami sa kwan sa dalom sang gym bala.
na, may doktor na Ay, siya oo. dyan. Dr. Minjita ko to. Oo. Oo, bendito. Pero ay naman siya da ma'am. Takurong naman siya. Nakurong naman to siya. Nakaano siya kanon, ano. Gatiti pa siya? Gatas? Oo, isaga ano man siya ma'am. Nang sadto nga titi siya. Pero subong wala na siya gatiti. Alatas na mo, 10 years old lang Oo. siya. Wa na lang na. Pagkaon na lang kag sudan niya. Bis amom nga looy man ko sa iya ko nga isa bakal ano sudan ng iyang gusto ma'am. Bitlog kag hotdog, chorizo kag itlog. Kung nga kami ano kwarta asgi ano namon asin. Oo. Di ka kaon man siya. Oo, kaano siya. Nami kay may man siya pilhi. Peter. Peter ko. Tuyo guro. Why? Di ko magpaligo ikaw gyapon. Magpaligo tanan Iyang magpaligo. ate, kung wala ko dali si ate niya Mag ano siya no 12? 12 kilos. Ulo niya man lang guro na bugat Oo, niya. oo. Pero madala niya lang iba na higda lang gid. Iya ta na ano nang gapungko pa siya. Kung ginpa-check up, gani namon siya, ang hamba ni doktor, pasalamat mo ni ma'am kung makalampas niya siya sa 7 ka tuig, mabuhi na ni siya. Di sobra doon 3 years na. Mm. Blessing na kayo. Bye. Kabay siya magbabay? Bye-bye. Bye-bye. No, yeah. Wala na. Ang da sa Edwards ma'am 2,000 na ang ulan nila sa akin. Dere kung mahiga pala ba 300 o 400. Mayong hapon sa imo ma'am. Ang ano ko ma'am nga ngayo ko sang bulig para sa akon nga bata nga gusto ko man nga mag-opera na siya kay pigado abi kami as daw sa matuod ma'am nga amon nga sweldo sang bana ko daw hindi maka ano sa amon nga budget nang tani kung may naga ano nang ano kay Peter tani kuligan nila ko nga maopera gid siya kag salamat gid ma'am sa imo nga pagkadto diri nga Ginoo lang mag ano sa imo ayo mayong ay mahatag ngayong lawas kag protection sa imong pagpuli karon salamat gid ma'am mo lang